Manglok na itra ba nas mama? Manis siya. Sige, ihagaw-ha na lang kami Ate JJ na. Sige, ang pinagpasgan. Asi, to titing. Agaw. Asa naman ron? Oy, naghagad na magtagay. Pa, naghagad na magtagay na imong mga lagayan. Dara. Ang mga umaga na pasuryahan ng mga kuan. Na naros na yo ay. Lo. Oh, may gusto sa atong kanano? Labi na sa diha karon. Salamat po dako. Sa amo ka kadosis, pobre. Ang akong ginatanan ningabot og sinta. Kana. Unang pasalamat labi na gid sa akong mga igagaw. Dagsa og diha nako. Tanan. Silingan ganiya karon todo pobre mi. Pero nating pambayay sila sa among gamay pundok. Dako kayo pasalamat. Kung amahan ningabot karon. Inaning pangidaro. Pasalamat ko nga naguban-uban lang akong linduhan sa dasa. Ato may kabasanan. Tare. Ato may tarian. Wagi ko mo piya sa kusanggutan. Tungod lang sa kong amahan. Agoy. Kamiran nila ang barkada. Labi na kinamta ka mong kamagwangan. Dong, salamat kayo dong. Nga di atang tanan. Managsul, nagpundok ng 5 taon. Labi na sa itan sa god. Lamat kayo. Dili lang ito. May uto. Atong tanan. Pa. Kana. Hindi ko tatang haus ako, pilit niyo ma. Naman hindi kinakasgan si Mama Jess siya niya. Nang usa turay na sig pabuhot. Na turay. Si Kuya Rick ni. Dudong F ni. Ali dong. Tago man. siya. Tawagan sa mama na lang. Sige, ayan. Ang kuan. Pinalangga. Pinakagwapa. Inauy. Mama Nisha! Yan ang papan. Yan ang ulit. Okay siya may masulti. Uy. Ako, pangayo ko, may ko sa atong tanan. Batag sa kuwang susulingan. Ani anya makulit pasulti o magiging na mahawang istorya. Birthday si Erling sa among gikasawutan. Kay gipanumpaan sa mga anak, nagikan sa ilang pagkagamay, sila kaagi, wa kamang mga nag-birthday ilang amahan. Itumpaan nila nga pag sa isintas ilang amahan, mag-birthday sila. Karon kay kaluyan sa Ginoo, may maglawat, tagpobre, nagkasapot lang gihapon. Karon gipundok namo ang kaya yung goal nga rin namo. Magpasalamat po ako. Happy birthday Ning. Tama na ang mga istorya kay sakit kay indunghan. Nakuha mo kami si Inday Bibot. Wa ang uban man sa Bordigoy. Si Edita, si Ridika diya. Dili kami mag. Happy birthday Ning. Mas mapausa kung buhaton pungan mo ko ani. Yay! Salamat no. Salamat naman siya sa imo. Sa iday ko dayan no panaw ganun lang. Isa pa kailangan ng pasalamat sa Diyan. Dayan. Amo pasalamat ang mga tao message. Dali na di na to sikan ang panahon ug opportunity kay tagsara jud kayo na may kapo. Yes. No? No. So, may ko panano. Happy birthday pa. Sa anak namin mo sa ay mo ko yung anak ako na. Tanang salamat sa kaayo ay mo gihatag sa amuang. Hangin ako ka Lord sa padaan ka sa kinabuhi na kalay ka yan. Oh, 120 limit pa. Salamat sa kaayo mo sa anak sa among tanan. Oras salamat sa pagkakita. Bilin ay.
Tapay bisulti si Mama. Yehey! Salamat! Ayan! Uy, basta ka na, message ang papa, kay giba ko si Papa, malipay din siya. Malipay din siya no maka. Ikaw, sunod, si Mama Bibo. Mama Elina oh. Ang Mama Elina. Ala naman, maglain niyang kabuhi. Ay na. Ano? Sige, si Agaw. Toto. Si Agaw Toto. Kaya utrapon eh! Utrapon! Dari. Oh. Dali, kuya. Ano ito? Di lagi ko na siya eh. Si Dodong Pedro na lang. Si pa ko na pasal si pa Erling nga lang. Kaya unya picturean sila mga kadaghan sa picture. Kasi nakainay sa'yo. Aliti. Uy, si kuan ba? Salty sad ko, no? Ah, balik mo sa drama. Excited kayo, ay. Yuhaw ko. Di ka manginaw sa kong message ko? Makita nyo naman yung hirap-hirap ko. Ay, charat. Bitaw, oy, no, may utas sa itong tanan. May uto pa, happy birthday. Grabe na lang akong kalipay nga. Nasudong na ako kung sa kakalipay sa imo. 60th birthday. Gitagaan ka taas ni kinabuhi sa Ginoo. Grabe dyan akong paghandong ba? Grabe dyan akong paghandong na makaarit ko, makita na ko ang narisusong papa kay. So kadto tayo si Papa, ka-answer ka na. Nagsige dyan ko kadto na lubon sa tanin niyo para ang bahay sa dili na bitaw na ginawon si Papa Pedre. Happy birthday ako ang po nga din. Tagaan pa sa taas na kinabuhi sa Ginoo. Halipay, pupugon mo sa gugma sa iyong mga anak. Oy, si Burgos ng speed ring asa na ron? Asa naman sa Burgos ng Pedro nga? Mag-chat-chat na talaga na dali. Bitaw. Dako sa kimo kalipay pa nga imong mga anak nakapundok, malipayon. O kuan. Dito gyud kasuya nagduwa akong daghan. Bitaw, salamat kayo pa sa tanan. Mas nilagyo ta pero na-feel din ako ka inyong gugma kanang sige mo kuan, sige numdum na di nun ta makaari ni. Usa na sad na nga akong gipasalamatan pa. So, happy birthday pa! Happy birthday! Si Papa na So, si ay. si Papa na, ang Ostorya. Oh, kana. Dress Papa. Yan na, panikad na may maminaw. Storya lang. Ako, nagpasalamat na ako na nakaabot ko na ng akong edad niya sa isinta. Ako sa kugalo niya, nakabot ko 50. Napremi siya sa kaliit. Magawa ka abo. Tulad-tulad na ako sa premi siya sa 50. Niabot ko sa isinta. Pagkakaroon na ako ng Tuwa na na. Katulas ko ito po, pre. Nakamot ko 50, mo ikimahin mo. Marami ka mo kung isinta, may lugar kung gamay ako. Ako mga anak na malipay, dara. Sabot. Salamat po ako. Ang sabat ng gilala doon, ang sabat ng sense. Oh, ganun ka. Happy birthday. Pakpak na birthday boy! Oy! Oh, na yung mga kuhan dali, oh. Uy, ang last na picture ba? Mga anak na ibang mga umaga doon. Sige, man Kasi para na sunod na. message ni Papa. Maski sa wala nakastorya or sa mga nakastorya, nagatuo ko si Papa Erwin. Malipayon yun. Maski nakita lang tanin nilo, sa matagusan, nalipay Diyos Papa. So, atong i-continue ang atong kuan, picture-picture. Una ka mga okay ra? Kadjot lang, mga 5 minutes. Sige! Kamu pwede ra. Pa, ikay artista ron pa kay ika may tunga perme. Ika may artista ron, ika may tunga perme kay. Artista man ka kay, pa-picture man sa imo. Oh. Oh, ana ra gina. Sige, pwede ra mga anak, mga umagad. Oh. Dali na kay kausara ni memories content.